akong problema bahay ni sa kong kwartang tinigom. Ano na problema ko ano? Inaniyon ako pagsugod ng mga pangitabo ay. Just when you make your way back home, I find some time to be alone. I got to see the place once more. Just like 1,000 nights before, I climb the stage again this night, 'cause the place seems still alive when the smoke is going down. This is the place where I belong. I really love to turn you on. Nausap nila kong tingog na. Magdisod na kong kantang tag-as kayo. Sa una, kilaw rin akong matag-as kayo. Karon naman madaang kilaw. Kinahala na magiging lutoon. Pagkakidort pa eh. Praktisan ko rin mayong balik. Kay sa una, ay day. Wala ka mag-ilis. Awa day, di offer na ako day. Pero muadto ko ron sa opisina day. Kay sweldo mo ron na mo. Mo ba? Magkuyog ko. Okay, kuya tayo. Mayo noon kay mumpra na tag ditso. Sige, sige. Unsa man tag orasa mo lakaw? Mag-taxi ta dong? Day, ujay pro tayo. Pildo bitoro ni. Jesus, no. Ang tapat kuya gasto. Tawag kang dagada tag sa pagkakaroon, gamay pa man na agwantal sa ta. Paita. Ginanglan nga, magtigom-tigom kita. Para doon natin makuot-kuot kung magkinaunsang kalibutan, naunsam na siya. Ang ditso-ditso tag gasto taon nga. Kuhan, manimba mi pre? Manimba mi. Onya mo, diretso lang sa mi pangumpra. So, adlaw ni Manuel. Kisa nas Manuel? Ay, abi na kukin sa nas Manuel. Laso mi pre! Tadaw na to pre! Kamaya rabayaan na ito kadung uy. Daghan pa manikuwang. Ito pala. Ganun pala ano. Para nga sa atong kaugmaon. Umabot tong anak. Atur na. Ako na tigom anak. Ako yung i-control ang mong kwarta taon. Kung gitaon mayo niya, nalabay mga pila ka buwan o mga adlaw o mga tuig. Ay, ato na ko ha? Asa man akong baon? Anara diha, gisudan ako si mong bag. Nana ni Sudan? Udong, dami kay kag sudan sa paniudto ni mo tosino og adobo nga pinalagtob. Magluto ka? Uy, nagpalit akong lutong daan. Anong ka na sa imong ipapalit? Mahala sa daan na eh. Ay sus, gamay ra kay na uy. Saan na ito pagkatigo mo na day? Ayaw mo kay ka mo gasto. Magdikino ta. Kay para taon ni nato taon. Kita rin mabulahan na ni day. Kung makatigom tag dako-dako, awa na. Ayahay na unya ta. Ay, ugma na lang. Buwad na lang ito akong ipasuwa ni mo ha. Ako na, okay ra ko ano. Palit ko ice cream. May ka og ice cream. Ice cream ba eh? Na may ice drop daw, di ba? Ice candy. Orle lang biya rin. Sus, kanang ice drop o ice candy, nagya po ni gatas. Moro na lami Grabe sa di mo. Pagsara kay ko magpapalit ni mo og ice cream. Ay sus, kamahal na yun. Ice candy na lang. Isang kada adlaw pagkapalit ice candy. Ayan na lang. Lakaw na lang. Pagtigom lagi dahil magtigom gitawang ta. Para na nato. O lagi. Mary, may ba akong ako? Nako'y patay. Ganahan ka. Ang sama na, Marie.
Abi ni mo, Marie. Kay, suod gud kaayo ta. Unsa lagi na Mari, uy. Diba, bahay ug ta, bahay ug yun. Pwede din ni mo. Down na. Uy, pila man sad na Mari? Ani Marie, kuan ang presyo gud ani Marie. Naani sa mga 1 million. Uy, Pero, pwede ra nimo downan mo katunga. Kunya ang katunga, mo na imo datahan. Kunya, gagmay na lang kayo ang imo ana Marie, kay data-data naman lang na. mao ba Mari? Oo, Marie, daghan ang kapas ani. Daghan ang utana, pero wa pa ko mangingutan. Akong para dili. Sa man Marie, nahuna. Ano may kwarta? Naman. Naa Mari, pero iya mo nang gipati. Pwes mo ni ang nindo. Best. Sige Mari, mukha ko anak Mari. Oo, kuha gid Marie. Kay og dili ka ka na. Wa na ni. Sige Mari, kuha kong usa. Pila to'y down? Igong, kubaw ang panahon. Tang pagtrabaho, tangang tag panginibuhian, awa na tayo tinigom, di ba? Agit, pre. Sadyo ko. Iso na nga. Ang pre. Isod man. Magka, pre. Ikaw, ako nakakanigong. Well, kuigo lang yun, pre. Katigong juga, pre. Ako, katigong. Mata dia, pre. Mata dia, pre. Oh, ito ang kwarto rito. Pansiya sa akong asawa taon. Science mo lang imo. Science! Panga sa di mo, pre. Bita. Ikaw ka na lang katinigom. Umabata. Asam ni mo yatag ilmiya na tan. Kaya. Nakibiranan, pre. Ay, so, Kumal, pikon mo takot. tadi mo. Bari ay, pre, mabiya, pre. Ako, tigong kong kwarta para di, waman taon. Ano ako pa waman? Kanang akong tinigom taon para na sa kaugmaon sa kong pamilya. Pre. Wa ko bagto malain daw sa presidente. Liba ka ha, tungod kayo, anak ko siya pawama. Ano kadi magastog maayo niya, paupa may noon. Oo, ma, ipalino ko bayrat. Patay ko sa asawa. Kanya, Uy, agkoy ginoo ko. Ano pasinguan ka man taon, uy! ang pait-payong day. Unya og pasinguan day ka. Nagtaksi na lang ta ka. Ang galing ko mag-jeep day, naglakaw ko, parang katigom tag mayo. Naglakaw ra ka. Muday, okay naman kayo, kaya nga naman. Kinuo ko ni mo sugar uy. Bahalag mauwanan, bahalag maglakaw ra ka basta makatigom lang ka. Naunsa naman ka, oy, di na maayo imong gibuhat. Aday, ay bida, ayaw kong lalisa na rin eh. Parbida, ay basta, okay rin ako para sa akong maon man akong ibuhat. Be, patagtambal, basi hilantan kasi bako. Ay, inom ko ginig tubig. Huwag akong katugnaw ba? Inom ko, try ko tubig init, be. Jugard! Dagi hilantan. Saan nagpasinguan man gabi ipag-uli. Hanggaw kaayog utok. Wa ko na siya kadagpayong. Di akong giingnan nga nagtaksi na lang unta ka. Di siya kay mahal ko no kayong taksi. Nagdaginot ko no siya. Mao ba? Sus pa itatawahan na Mario eh. Ay, nahadlo ko na iyang kalaki nga magtinihik siya. Pero na bahala na siya, uy. Ay, Mari, kadiyot lang ha. Nanawag ang usa. Ay, laghisgot atong, ayaw hisgot ti atong bay og yuta nga ako idawnan. Wala ba na kahibaw akong bana kay ako nang isupresa niya. Ay, ayo ka bala ka, Marie. No problem. Ari, unsa na ako, Mari, ha? Kadiyot lang. Unsa naman ka? Nanawag naman ka? Ta? igan ko. Mo na. Yung tambal dito sa debe. Palit og tambal? Naliti yung tambal. Igan ko lang Oy, palit ba, oy? To ay sirugan dito, ay, katumaim na. Siya? To ay sirugan, katumaim na dito. Yung tambal sila na tay. Dili ko taon. Suwayi lang. Magkakinuta. Suwayi ito. Kadiyot akong kuhaon, ha? Kadiyot. Ginoo ko. Ay, naunsa mo ka. Ay,
Day, wala ipikto. Inom sa kanday, day. Awa ra lagi na. Pinag padugtong yapon ko kayo. Pag-jacket diha. Dada itong kayo na. Mamatay na hindi kalikuan ni day. Ay, sagdi lang. Palitag lungon nga diwit-diwit ikamatay nimo. Aha. Magtigo magpahata. Imo din ang gastuhon nimong kwarta. Pasagdi lang, mahilantan ka. Kadang hilanat mo layas ra na. Unsa day? Uy, Prelando, kumusta naman ka, uy? Tagsara man kay kang masuroy this bay. Oo, ay, bis. Ah, mao ba? Maray, meron. Ay, naas kwarto, gihilantan, palitag tambal, dili, kay mahal ko, no? Ay, masya. Asan ang nas kwarto, Maray? Tuas kwarto ay, sudla lang dito, pre, aron makastorya gyud mo. Oh, gagigay, Maray. Ako sudlon. Sige, pre. Pre. Sud ko. Tama ka, Maray. Pre. Isot. Tawon sa din, ha? Ano? Ganahan ako. Nakam na ko. Tiga na anak ko, usay dili. Usay. Man, usay na. Usay, wa. Hanggam ka ka, pre. Kung sabi ng sakit ini mo, pre, ha? Nagkurog man ka. Gan ko pre. Unya, giubusan ka. Ako tumupo. Oh, musik. Padag hospital, pre. Uy, hospital, pre. Ano ang sabi nun? Kanang ilanat nga magbalik-balik, pre. Anado? Ting. Something ka nang itas bitol. Something. Ang ginubay tayong sakit pa. Gawas anang ilanat. Kanang ilanat, manggod. Mo ba pre? Hindi. Sakit. Oo, sad, pero kaniin mo, ako, nagko lang eh, pre. Oo, pa-check up na lang, pre. Di ba, pa-admit na lang sa ospital, pre. Dire, pre, lig, pre. Ay naman to. Pre! Ay, naman siya. Pre! Pre! Uy, ano naman na siya? Okay na ka, dong? Ha? Okay na ka? Iba yun. Yan eh. Gihutoy pa man lagi ka. Mare, ato. Para matanaw sa... Ay, naayaw lang. Paimnon ko ba yung G-Sec? Mare, murag ko na ganun. Ay, Pre? paimnon ko lang yun nag-herbal. Mamaayo ra lagi na, pre. Gagarong hospital. Day, dad ako hospital, day. Dad Ay, ako sus. hospital. Oo, mang kag-ospital. Watay kwarta. Uy, magdigom na. Oo nga, to na yung tigom. Ay, wag na, uy. Ah! Wa na imong ako nang gidown. Hindi ako, day. Gidown ako sa bayog yuta. Gamay na lang tagdatahan. Aw, sa? Wala. Mabligi ka masulti na ko, ani. Ay, ako magkaroon tanig ang surprise ni mo. Pero unsa ako mapadaka mag-ospital. Kanya unsa may atong gamiton nga wa na matay kwarta. Ay, gidown ko naman. Ano rin ako, ani? Mamatay ko, ani. Ayaw ka kuon. Ang ina tagbaratuhong ang tika-anak. Morbida. Nasa nagdiwit-diwit at ako hospital, ay. Dad ako. Di lagi kay wala lagi tay kwarta. Ikaw ra ba yung ingon nga magtigom ta ha para sa may kaugmaon. Og usa na akong gipalit og bay og yuta kay para nas atong maayong kaugmaon. Mahal ka sa sakit na ta. Matay ko, ani. Matay ko. Tumari na lagi nagsirugan, maayo ra ka. Bugot itim doon. Widan ataw ko na. Widan. Wala lain kaya ko paminda na yan. Wa lagi tay kwarta kay magtigom ta. Pre, tana pre, ako'y bahala, pre. Tana, ato sa hospital, pre na. Mare, ako na doon sa hospital, Mare, ha? Ana, basta kay wa may kwarta ha. Wa gyud ko'y kwarta ay chukog labad-labaras gasto. Widan, sinda. Karon, ako'y trabaho taon, tungkol na niya akong sakit. Nasakit gyapon ko. Ya, ang bahay, di na ra ba na mo makuha? Kay wa pa man maimpas. Sakon man nako.
Liog, tambagi ko niyo, be. Ang sabi akong buhaton. O sa may kung kami pasultihon, jugard. Hello, Ate Pres! Ma'am! Good morning! Sa tanan mga naman. Good morning, good morning, good morning, good morning. Sa tanan nga namati na to da karon. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw. Ang sinder na to karong adlawas jugard, Ate Pres. Jugard. Kuan kining jugard, Ate Pres, kanang sige sa tigo mong kwarta. Yam, nun siya siyang asawa, taksi tanong, ay lagi dahi kay para sa itong kaugmaon, ana. Tapos karon nakauli siya, Ate Pres, gauwan ha, wagyod siya, musakay og sakyanan or jeep or kuan, galakaw ra siya, purting uwana, di pag-abot sila ha. Gihubak, gihilantan, amrig ng ubo-ubo. Hangtod nga nadayon gyud niya yung sakit, Ate Pres. Ingnon siya siyang asawa nga, ang ingnon siya siyang banis jugad nga day, ipadukton lang ko day, wala kwarta kay gidaon ako sa balay. Kay para man sa tong kaugmaon kay imong kwarta, gidaon ako sa balay. Suswag yun siya mada, may gali di ang ambigo, Ate Pres nga. Dasya. Gida siya sa kuan. Ya, pero hangtod karon masakiton gyapon si Ate Pres. Pati niyang kuan niya dinarba mabawi nila ang gidaon sa kwarta unsaon kuno nila. Maunay problema. Kaya Sa pagkatihik lang yun niya, no? Ah, Tihik lang yun. Pero ang iyang pagkatihik, doon na sa kuan nga, i-invest niya o yuta or house and lot, no? Pero problema sa nalubrang imong katihik doon, ay di ka na lang Samay. tarong kaon, tungod igong ka di sa namayo. Igyan- Okay ra kung imong ibutang sa lugar ang imong pagkatihik, Yun maayo, Ate Pres. ang tihik. Okay. Di okay ra man ang tihik. Okay ra Ulat. tihik, okay. Depende, saan imong paggamit. Saan, unsay kuan sa imong. Og magtinihi ka niya kanang inana nga kapag atihik, Ate Pres, nga bisag sa kaon imong didan ang imuhang kaugalingon di na maayo eh. Oo. Di ginamayo kay bidad trabaho ta para sa tong lawas. Kay imong di man ka suko siya nga nipalit og baon niyang asawa adobo og kuan. Lami kini imong baon do adobo ni sa patong uban. Basta Luyo siya. palit mo ka na mahal mo kina. Sa ganahan niyang baon. Insa palitan na tigag buwad og mahaw kan siya. Kana okay ra ko na. Na? Aniya ang paambitan niya. Bambi bambi. Unsaon bam? Salmo 49, versikulo 18 ngadto 19. Bisan pag batagbaw ang tao nining kinabuhia ug daygon siya tungod sa iyang pagkamalampuson. Mamatay gihapon siya ug mutipon siyang katiguangan. Dito sa kangit-ngit walay katapusan. Ang akong pasabot nga gusto man siya magmalampuson, sige sa tigo kwarta, aron sa pangandoy, sakto po itong gibuhat siyang asawa, pero ang ayang asawa, walang magpahibaw, kadili ra ba ang gusto gastuhon pirmi ang kwarta, kaning iyang parte po siyang panlawas, kay, kung sana sa English, Ate Pres, health is wealth, Oo. sakto ba na, no? Sakto na bam. Oh, now, kining ako ang ikasulti karon paambit ako gamay ra ni apan sa ako lang nahibatian kay atong usang adlaw naglubong mong gud mi sa among silingan ug ang pare nga nagmisa niingon muabot gani ang kamatayon sa tao mahibaw kita nga naa di ay Ginoo kay ang atong mga plano unsa imong mga plano unsa imong igumon unsa imong kabuton unsa imong paliton unsa imong pagkamauswagon maputol ba nimong plano kay di man kay nagkontrol ang Ginoo may nagkontrol. Tinuod na, oo. Oh, muna nga maabot na gani ang kamatayon, maabot na gani ato mga sakit, makaibaw kita nga naa di ay Ginoo nga maoy nagkontrol sa tanan nga dili nato mahimo. Maugit. Oh. ang ato ibawaan ba nga watay dili ta ka control, dili kabuot nga paabot ni nato kabuo. Dili dakon panalitan doon na kay gi panayo or doon na kay buhaton imong kuang sa Lord. Oh. Ayun ta. Imo ipadanghid ba? Siya ba'y magbuot? Kaya kita nga doon na tayo giplano imo na lang kabuhaton. Hinung ka sa Ginoo nga Dino na ko dili ihatag mo. dili mahimo. Kay mahimo. Wa, oo. So
So ang iyang pangutana ni Goliath, sa iyang katong dadon siya sa ospital, sa iyang pangutana ani ha. Unsa dili ang iyang pagkutana ba unsaon ko nung taon niya? Di na ra ba taon mabawi ang ilang kwartang gidawon taon sa kuan. Unsa man ko kami pasultiyon? Taon man ni nako nga natakit para bagyo ko hantol karon. Hina-hina na lang siya. Mag, Upo, ah. magpatambal gid siya, wala yung mahimo. Oo, Apan patambal gid siya. apan mo lagi ang sumpa. Dili mahimo nga magtinihik siya sa yan tambal. Karon nga wala siya mahikap nga kwarta kanang ang mahitabo lang jud ani no kanang mga liupo na lang siya, manghangin na lang siya mga parente nga matambalan siya. Kay katong balay dili naman katong Di ang bolian na to niya. Ba mangita siya kanang uli taon na tong iyang nadaon Kana ana. kung doon ay mauli. Oh. Ana kana Ay, kung doon ay, mauli. asyon. O sa Dili. may uli nga awan mo kwarta. Dili ito lang, ka, ikaw, uli, oy. pauli siya sa iyang na data atong house and lot baron iyang gidatahan. Magkuan sig tao nga kinsay mo ani kana. Ay nga na. Oo, kana ikan na like ano ba? O dili gali madadong jugat adto lang lima may daog ni Sir Benji o kanang alas 5 sa hapon. Sa man niya? Kanang naamay sila yung mga tabang-tabang Na sa may Ma'am Aida may mo na padagchikas Ay, sa tabang Oo, uno. kanang panguan tabang sa kanang mga kanang maskito na kayo. Ang kaning giingon Kanang natin way mahimo. Kanang way mahimo ati kanang giingon natin pre sila mura tingala ito pre kanang naabit to kay iprinta nga lahas nya wa kay kwarta ang resibo may mo baligya. Yar makakwarta ka. Ya siyang nipalit sa resibo sa nalay mulukat Siya nga na mulukat. no. Oh. Kay aging sumpay lagi post paambit sa pare ikahapon Goliath kanang naang tungod lagi kay dili man ta Ginoo tao ra man ta so ang Ginoo man kita di man ta ka control mo na nga bisag pila pa ospital bisag pila pa tambal dili gyud ta kabuot mo pompa muna nga ang yahaane Pag-ampo. oh Ampo. mag-ampo ka unya ka nang giingon ni Priscilla Ampoy niya. pahimo gani katong giingon natin press nga ipa-assume lang dito ang katong impay tampo nga murag dili ta kadawat nga lain na makapahimuso niya sa bahay apan wa may laing mahimo para doon na lang kay mahikap nga makapatambal ka pagaing nun kani pagpatambal na itong Goliath may pingin pugong-pugong Oh, kani. Iya sa asawa. Pa moingon sa dili para ni sa tong kagwaon di ko di Tingali gisungog siya sa iyang asawa. Gisungog. Ah, Di ha? wa Yo, puyo. wa Galagot nila yung asawa tungkol Wala sa man- kapik. Nasakit ka tungkol sa ibang katihik. Ano, di ba? wa Ay, inom lang sirugan. Di ba ka sirugan? bitaw Para bitaw sa no no, basig sirugan. bitaw no basig napakay basig komedya ra to siyang misis bitaw basig napay kamay tinikom patanaw na lang yung doktor dong Ato na ni Dr. Pick Inglim, Brad, or di ba ni Dr. Pinya? Sa Doon na dito. katapusan, gingon na ito, friends, nga mag-ampulan ta, kay doon namin ultihon lagi nga prayers can move mountains. Maura good. Kapong pa ni, pong pagkani na ko ni, ang sulti man ni ginako ni Dr. Sir, sa ato ampuan, kaniko no si Pangile Santa Rita, kay ba ko patron sa mga impossible. Rita di Cassia, patron sa mga imposible. Ana lang ha, og salamat magpadagat yan, tutuloy man nun. Kung ako ang Paso Tihon.